Papa. Pa. Papa. Unsa man? Eh, ate imong gingon papa ba nga kanang yung nanay ko ang babae, babae pa papa, babae. May naundog din anak babae. Oh, na uyab ka. Nakita ni kaliwat pa kay nanak ko babae. Kanak na. Ay kining uyab. Unsa na imo giduslak pa? Nang panginabuhi ni. Mao ni say unang katunan nimo kung panilitan mo mo anak babae. Magkatuon ka ning trabaho para para sa imong pamilya. Lagi niya pa. Problema ko pa. Ngano man? Kay kanang unsa sa babae pa na? Ngano ka anak ta anak babae? Kanang babae makaanak jud ka makakita jud kog apo ug ang kanang babae naay bangag imo nang tusdokon ang bangag. Imo na ang bangag. Ay, yun ani di ani di bangag ko anak anak anak. Mo na bangag sa babae na. Mo na bangag. No, sakto sakto. Ako to dadto dili pa ako balikon pa. Oh, na to diri. Okay, kuya lang pa ato atong kuon ato kung babae pa. Sintiduag gid ka ng gwapa ha. Lagi guwapa kay pa. Batan mo diri ka na lami kay wala. Ah, kana nga liwata. Gwapo gini kong anak kina kuya mo gwapa. Pero bangag, bangag to pa no, bangag. Bangag basta babae na di bangag ng babae. Mo na makaanak anak ina ni bangag. Mao di ay lami bangag. Okay, hindi ako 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 kukaon ko pa. O sige kay muli pag balay kay kaon ko kay gutom Okay, kayo. ya. Dadalon na ako dito sa ato pa ha. Oh, dadalon na ka, dadalon. Ngita ko, mama, mama, mama. Oh, wala din sa naman mo. Na bangag, mama. Na. Yeah, Ah, sige. ato ko pa. Oh, sige sige. Sige. Yeah. Pastilan gini akong anak in taon. Wa gyud kalibutan og unsay babae. Wa gini kaila og unsa ng bangag. Paita. Balay gutuma naman gid eh. Katok kong anak kapahong-pahong. Eh. Daha ko to sa babae tadaon ako kung makadaha pag ibabae sa kinahong ani uyab. Wa nga bata. Hindi, na ano, di ka di di. Oh, din nagpaabot ko nimo. Ay, ngita ko ni inyo ha. Wala, wala ka. Ngari ko kay ingon papa. Kuyog din tumuha kay naabangag papa. Nabangag mo papa. Oh, na gi, gi kuha kuha ko no siya kanang apo, apo. Ande gawas bangag. Sa bangag. Hindi, papa gani ako yung tan. Trigamo ni ba kani? Hilaw ng kanon. Busukok. Nya, papa. Papa. Ay, papa. Oh, hey! Call. Hello, call. Ay, na babay pa. Ay, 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 ingon eh, apo. Maayo, maayo ka pagkapili, no? Maayo pagkapili. Ano, sige. Yeah. Ah, saan ka mo sa taas? Tanawa na, tanawa ang bangag anay mong uyab. Bangag. Nani ni bangag? Mama. Mama lang bangag imo tanaw. Nali! Pangdabos na na ito. Mauna na kuningon mo. Diba? Apo! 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 Ah, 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 raas, raas, apo, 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 apo. Ay, gwapa! Gwapa! Ayaw mo pinilig ta. Bisig ni ko ni Kion, pero gwapa ko yan. Di ba, gini akong tutong-tugsok akong anak. Liwata sa man. Mukha akong dali kay... Pas mahumanya na sila. Mukha na ako daan. Unsa man gipangita? Ang papa, bangag, eh, na apo. Adya. Nya mo niya bangag. Bangag na ako na sa ilong mo tuslok. Bangag apo. Ang ano ni bangag? Ayaw pataka-taka. Ang bangag nasa ubos kay ang ako man imong pangita. Oh. Oh diya, ubos pa, ubos. Kana, kana. Ubos pa. Sa ay busog na na. Dira, dira. Di na, oh, busog na na, ubos pa. Di ubos. Ay, kani, kani, kana. Kana. Sa ayaw pagsaka sa babang sa pataka-taka ka naman lang. Oy, lahi man ang magpisit tunga mas buntod, buntod mo na. Kaubos pa. Kini, bangag. Kini, kini mali. Ay, buwang kasakit. Agay! Bawa grabe! Bangag. Baba. Hindi ako. Baba! Baba! Nahu ka! Bangag! Sige, bangag! Tabong, tabong! Nabuang ka! Nausa ka! Kapot mo, bangag ako! Nabaho! Nabuang mo niya! Tabong, tabong! Bangag! Day! Nano ni Day? Tinako na imong anak ko, kay patakalag tuslok. Ayat na, mong bangag! Nga Di na ko, di na ko. Ano ba na ko? Mo mga. Unsa may mga kay imong gitusok? Ange, ange. Ang lubot. Ah!